Pero, ang sakyanan man lagi nilang Jay ang gisakyan. Usog na kaayo ang kulba sa kundughan. Kaya ambot lang. Nag-assume ra siguro ko nga kauban pod niya si Jay. Basta gipaningot ug dagko. Pero, wala yud ko na sayo pay. Kuyog yud may si Jay. Mao ang nag-drive sa sakyanan. Kana ganing magtuyok-tuyok ka kay wala ka kabalo sa imong buhaton. Kanang mag-ilis ba kag dali-dali or bahala na lang ang ato imuhang itsura. Wala na ko na himutang yod. Nga nung kuyog man siya. Kung sa bagay, amahan nun po siya. Basin gusto niya nga makita yang anak. Kung nakuratan ko, kay dili lang di ay silang duha. Kuyog po dihang mama o papa. Hala, grabe na nako ka-tense nga wala nako kasabot. Sumoto nga pagsulod nila sa balay, nagsugat tayo na mo ang mata ni Jay. Ambot babay. Mura magnibalik man ako ang gugmatawan. Aka lagi. Mura man og nawala ko sa kong sarili. Nga wala man ko kabalo, unsa akong buhato na to. Na-surprise lang yud ko sa nahitabo. Bisa-besa miss akong best friend. Tapos nag-smile ra ko og pinatando kay Jay. Og niamin ko sa iyang ginikanan. Human na to akong lolo og lola na ang nag-atiman sa ginikanan ni Jay. Pati sila na-surprise po. Kaya kailan na maligis sila daan, pero din nilang sabaa nga nagkumustahay sa buhay-buhay. By the way, bye, kato pang adlawa ni Balan sa kong apuhan. Nga si JDI ang papa sa kong anak. Wala mang good ko ginapugos nila nga mutugan kung kinsa ang papa sa kong anak. Pero ngon pa sa kong lola, nagduda na daw siya sa una pa. Kaya ang itsura daw sa kong anak, liwat daw kayo kay Jay. Og naisip po daw sa kong lola, nga nung gusto yun ko magpalayo, kay doon lang dito ang balay. Sumotong agitimanan ako si May og Jay, og niadton ako sa kusina, og unsa bang pagkahitabua, nga perte na ako kakurat, nga nisunod naman na si Jay sa kuha, og nangumusta siya sa kuha. Tubagir ako nga, okay raman. Then mingon si Jay nga, kanaasa man si baby. Okay lang ba nga makugos na ako siya? Huwag ako siyang gingnan. Kanang natulog pa man. Pero sige, ako asa nga sa kaon o kuhaon. So nagdali-dali ko gato sa kwarto sa kong anak. Nakuratan ko, ay nisunod po day siya sa kwarto sa bata. Huwag ako siyang gingnan. Nga pwede raman ka nga muhulat sa dito sa ubos. Tintubag siya nga, okay lang. Gusto na nako makita si baby. Huwag ako siyang ginan. Sige, ako sang ilisan. Wala mang good ko kabalo nga sabay po day mo nga money. Dinana siya nga, sorry nga na-surprise ka. Hugmay, sorry kay satanan. Civil na mo ang panag-istorya. Mura ragani o kaila lang. Pero ang tinood lang, grabe na kaayo akong kakulpa. Grabe nagbuto-buto sa kundugan. Huwag ako siyang gingnan. Ngayaw na to balika. Okay na ko. Huwag kalimtan na nato to. Huwag ipasa na nako siya si baby. Huwag ikugos na niya. Nga grabe niyang ako sa bata. Ano siya sa bata? Anak. Nana si papa. Mata na para makita na ka kay papa. Tiningon siya sa kuha. Ang amay. Salamat sa pag-alaga kay baby. Kabalo ko nga dili ni mo dawaton sa una akong suporta sa bata. Pero gihangyo na ako si May nga siya ang magpadala si mo. Balag sikreto na lang namo. Pasensya. Moro pod ako makaya ito nga time. Pero karon, ayaw ka balaka. Mubawi ko kay baby. Wala din ako nasultibay nga nagpadala day si May kay kuno. Siya man daw ang ninang gihapon sa kong anak. I-save lang daw nako ang ginapadala niya. Sa moto nga gina-save nako ang kwarta ni baby. Si JDI ang nagsugo ato para padala sa ko. Awkward kay mi ato sa kwarto sa mong anak. So nag-ask siya o gidunol niya iyang cellphone. Kay picturean daw nako silang duha sa bata. Sa moto nga ipicturean nako sila. Nagpangurog akong kamot nga nagunit sa iyong phone.
Ingon siya, niya kitang tulo na po kay para na ay papa o mama sa pic si baby. Hanap ko nga, ha? Okay raman nga walay pic. So wala na po siya na mugos. Pag naog na mo sa baba, grabe kayo o gakos sa ginikanan ni Jay. Lipay kay sila-sila ang apo. Hangtod, nakamata na ang bata kay gipulip-pulihan man lagi nila o pugos. Nisabay po niya akong anak na pakitang gilas po niya grabe og smile o grabe nga katao. Kanang bata nga gihago agani maong grabe nilang lingawa. Picture the ray, video po dayo ni Jay. Sa pagkagabi ato, gusto ni Jay nga sa kwarto sa bata siya matulog. Kay gusto daw niya nga suliton ang panahon nga wala siya nakaalaga. So wala rapod ko o gipasagdan ra na ako siya siyang gusto. Kaming duha ni May dito mi sa kong kwarto o grabe namang chika. Og tuod man, nahibal-an na ako kay May. Nga naan apo di ay plano nga magpakasal sa lanchay. Og iyahang uyo. Ouch. Sakit aligipay. Wala ko kasagang. Si May kinakatulog na sa kakapoy sa biyay. So ako kay dili pa mako katulgon, ninaog sa ko. Ambot bay. Wala man ko gibati o kakatulgon. Naapektuhan ko sa nabalaan ako. Huwag dito ko naglingkod sa balkonahin na mo. Basta kay nakauna-huna man ko og abri og beer o nagtungga-tungga ko sabay na hilang. Nasakitan ko nga nakabalo ko nga minyo uno na di ay si Jay. Okay raman unta ko. Okay na miss akong anak unta ba. Ngano pa man nga nagpakita siya. Nakalimta naman unta na ko siya. Nga nung nibalik pa man karon, o nga nung nasakitan ko, nga naghuna-huna, nga dili yuday na ko mahatag sa kong anak ang buo nga pamilya. Kanang naloy ko sa kong anak, pero gipakalmara na ako kong sarili. Pagtaod-taod, nainitingog na ako, nadunggan nga nilingkod sa sala. Si JDI na ay kaistorya sa iyong phone. Iyahang uyo. Dungog kay nako ilahang panag-istoryahan ay kay dool man pod ang balkonahay sa mong sala. Aha ka, gisamutan man hinoon kay nakadungog ko. Mura man o gitusok pag-ayo akong kasing-kasing. Una-una nako, patya na lang ko Lord. Sakita ba? Nagpahid ko sa kong luha. Taod, nahilom na. Pagtuon ako, nisaka na siya sa taas. Pero nikalit man na siya og silip, og na siya ko. Kaya nakitaan ko niya nga na ako sa suok naglingkod. Nga naman pod nga wala na ko napatay ang suga. Nakitaan hinoon ko na. O gingon si Jay sa kuanga. Oy May, wala pa day ka natulog. Tubag ko nga. Oo, pahangin sa ukadshot. Tubag siya nga. Shot man ligi. May tubag ko nga. Oo, pampatulog. Wala man good nagdaddy sa kuha kong anak. Maung pwede ra makainom og beer. Pasekreto ko nga tanaw niya. Hay na lang. Nisamot man noon siya gagwapo. Lami man siya akiton og balik. Bitaw joke ra. Wala na ko nagviga-viga guys. Tinood, dili yun maayo ang mang akit og lalaki. Dapat yun di ay maghulata o dili pinugos ang gugma. O para sa imuha ang lalaki, para yun na si imuha. Ayaw ko ninyo sunduga mga jay, nga magpabiga moves para maakit ang lalaki. O dili yun siya maayo. Thankful lang ko kay na ako'y mga mapinanggaong lolo o lola, nga grabe o pagpanga o pagsabot sa kong kahimtang. Dilita ng pamilya makasabot nga nabuntisan ka sa inanang nga edad. Bitaw guys, makatawa ko sa gibuhat na ko sa una. Buha nga ligi eh. Nakaingon ko nga, kagwapa na ako, nga naman nga nangakit ko eh. Ulawa ba? Pagbalik dito sa convo na mo, nangutaan na si Jay nga, ang ginihara ka dari. Nitubag ko nga, taod-taod na po. Lami kayo isulti og oo oy. Kadungog ko sa pagtawag nimo si Muhang Uyab. Tapos ingon ko,
nga pasaka na pud ko karon. Namingon siya. Kaning may mag-istorya na lang siguro ta about kay baby. Tubag ko nga, oo, sige. Casual na lang amo ang pag-istorya, guys. Pero ang tinood, lami na kayo ikakos. Nganong nagpakita pa maning ina, makasala na po't pagbalik. Habito. Tumingon si Jay, nga itry na ko ngayon ang company nga magpa-transfer ko dari duol sa lugar ninyo. Para pwede na nga adlaw-adlaw makabisita ko kay baby. Tubag po't ko nga, ah sige, walay problema. Magbalik naman po't ko giskwela po. Di na may yaya si baby nga kasaligan po na mo. Then ana siya nga, oo, tama na may nga mag-eskwela kagbalik. Sorry kung dili tungod sa sitwasyon ni mo, siguro nag-eskwela paghihapon niya karon. Then ako siyang giingnan, blessing man si baby sa mong kinabuhi. Ayaw na sisiha ay mong sarili. Okay naman ang tanan. Then ana si Jay, kanang may, basta next year magpakasal na mesa ko ang uyob. Tubag ko nga, mao ba? Congrats in advance. Then ana si Jay, pero promise na nako nga dili na ko pasagdan si baby. Then ako siyang giingnan, nga ikaw bahala Jay. O sige, una na kong sulod kay daghan pa kong asikasuhon o mapon. Ikaw na lang sarado sa portahan. O pagtalikod na ako, nitulok kong luha nga wala ko kasagang sa tumang kasakit. Sakit talaga. Kalami na lang magwail dyan. Pero wala man ko'y karapatan magselos kay nabuntisan raman ko niya. Guys, wala'y ganap sa mua samtang naa sila sa mong balaya. Nagaiwas po't po. Niundang napod ko anang Vika o Vika. Formal na ko. Huwag dilin ako parehas dati nga galasgaw kayog liho. Kanang natural na akong liho. Ginatimanan ako akong anak, din sila pod, ako silang ginisikaso. Tapos medyo FC na pod mi siyang parents. Basta okay na ang tanan. Basta happy lang mi tanan. Ang ganun. Sa moto naging successful ang bunyag sa akong anak. Nalipay ko kay kompleto ang ninong og ninang. Og nagpasalamat pod ko kay Jay kay naka-attend siya sa bunyag siyang anak. Pag wala na ko nakabalibad niya na may picture tulos sa bunya kauban ng pare. By the way, isa dito nga ni Tambong ang nanguyab sa ko ang doktor. O kani si Doc, tawagon na to siya sa alias ni James. Ihang pamilya nag-rent sa isa na mo ka-apartment. Maong nakaila siya sa ko. Naging doktor po siya sa kong lolo. Unya kay kadugayan niya nga sigig bisita sa balay kay gina-check akong lolo. Naibog naman sa kuwa ang doktor o gipanguyaban ko. Diba? Haba ng hair. Pero ang age gap na mo yun, mura na nako siya angkol. Nana siya sa 35 ang pangidaro ni Doc. Pero bagets kayo gihapon mo namin. Single gihapon. Naman pa siya itsura, taason. Pero ambot ba'y? Wala man nako na feel ang kilig sa iya. Kanang muragulay spark. Dili man sa pilian na ako, pero diba, dapat kong sugton ka ng naagyo'y love. Pero murag wala man ako na feel. Nga murag inamigo lang man siya. Murag, ambot eh. Murag angko lang yun akong tanaw ni. Pila na kabeses na ako ang agiprangkahan nga dili pa ko ready. Kay wala pa biyay 1-year-old akong anak. Tapos, magbiga and biga na po ko. Iha na lang ibaling sa uban ang atensyon. Isa pa, wala ko'y feelings siya. Parangkahan ako siya kay lisod man pod mag-asa siya, di ba? So ana siya, nga hulaton lang daw ko niya o pasagdan ra daw na ko siya, nga higugmaon ko niya. Sa moto, nga gapilailan ako siya sila hang Jay. Pero wala na po na ako gisulting nga nanguyab siya sa kwa. Ako na lang gisabayan ang show pero sweet judge si Doc. Gentleman kayo, sigihin ko niya og alalay. Char. Ako po gifeel kay para po dili po tantong looy akong love life. Makaingon pa lang si Jay nga looy kay ko kay walay nagkagusto sa likay na anak ko yan.
pa as if pud ko nga gi-entertain ako si Doc. Pero tinuod, ako rang gitanaw unsay reaction ni Jay. Siya ra biday pwede magsalos or filler ra kayo ko. Basig walay pakialam si Jay sa ko. Bitaw. Pero nakita na ako kay Jay, murag kalma ra pud siya. Murag wala lang. No reaction. Nag-assume lang yun po. Nagkikugos ni Doc si Baby. Ikarga o niya nalingaw ang bata o sige katawa. Pagkatotood, ni Dol si Jay o gana siya. Kuhaon niya si Baby kay iyaha daw nga padidehon. Awkward niya dito sa simbahan. Pagabot sa reception kay sa muaramang balay, nakahalata na ko nga dili ipahulam ni Jay ang bata kay sige rin niya kuguson. Halos dili ipakugosoban. Pagkatulog ni Baby, iyaha dayon niya gisulod sa kwarto o iyahang gipahita. So ako kay nalain ko kay daghan pa biyang bisita. Bahala lang godong natulog kay daghan man pod niya makikpicture sa bata kay bunyag biya. Girigla na pod siguro kagrabi na lang dyan daw na. Pagkagabi yato, pauli na silang Jay. So nakiistorya siya na ako sa kuwakatsyo. Gusto niya nga ipapilyado na siya ha ang pilyado sa bata. So ako okay rapod ko kay siya man yun ang papa. Siya ra daw mag-asikaso sa tanong. Huwag sabay ingon, kung gusto ka mag-minyo itong doktor, sakuasa si Baby. Ako ang mag-alaga o magpadako niya.